Samtang dugang pang impormasyon, kamatayon sa 16 anyos dito sa Barangay Saloy, dili matud patinuyuan matud sa Ig-agaw. Adunay kompletong detalye sa report Radyoman Bien Abanos. TXDC Radyoman Report. Nagpaklaro karon ng Ig-agaw sa 16 anyos nga dalaga nga nakatagang patay sa Ulas, Barangay Saloy, Davao City na dili tinuyuan ang kamatayon sa biktima. Sa pagnabis dek si Sir Davao kang Jennifer Mag-abo na iyang giangkon nga doon komosyon nga nahitabo tali niya og sa iyang Ig-agaw nga si alias Pau Pau tungod kay nasudlan matud pakilis daw tang espiritu. Dugang pa nga natulak niyang iyang Ig-agaw sa sin apan dili sa semento kung nabagok matud pa ang biktima iya rasab nakahubog. Matud pa nga buhi pa kini nga ilang gidala sa Barangay Saloy apan nakurat siya kadlaw didtong Domingo, Marso 22, 2026 nga patay na ang biktima. Kagabi, badyanan mo nabantayan pagkakadlaw kay ningo man akong iyab nga pukawan na imong igago kay pakanon nato mga pita. Kaya alam mo kapag pukaw na ako, pag ana ako sa akong igago, kay amigas naman ang diriya, pag ana na ako sa tiyan, urot naman. Pupo ako siyang igapos, nagkanguy-nguy ko, kaya di ako dawat matay ang igagaw, nangita na tabang. Ang tingog ni Jennifer Mag-abo, Ig-agaw sa namatay. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos, Tatak Arben. Tatak RMN.